Injay, ijay, ijay, alay. Lagi na sama-sama. Tama-tama, terus gawas ta. Asa man ka na bitaw kas go? Kalsada ka, road. Di pwede nang ingano nakapon. Dagdagan to lang dito sa talibong ligid. Tapos pistong ani. Gisirado man tong air flight katong bang palitan. Air flight. Atong buko flight. Unsa day? Air flight. Atong buko flight gisirado. Kaya nga naman. Kunya pila may abang ana, mahal na. Wow, uy, yun sa inyo mama mo ko. Ay, aron dagan kita ato tas pistong ato sporta gani. Oh, mayagi og palit. Sila. Pwede ba di ay dakpon. Buang ka, picturean mo ka ano niya. Di na nga tayo na. Nay ko anay. Na mo ni hatan. Bundok. Na mo ni hatan. Wala. Full kinit. Chip plan. Nakabalik yata. Kan gusto na malis daw sa kitchen pa. Ano gani dito barbecue dito chicken na. Dito Ito na lang. Mamalig dati ba? ato kas chicken. Oh, dakwa na sir kaya di mo palit. Wala yun na sir. Oo na sir. Desing ko. Baliting ko lang oh. Gotong sir oh. Dahil kami oh. Buag ganda. Sino na mo Wanzud kayo na dyan sa tingog ni Jungjung. Ano le president kayo? Hindi mo good pa. Bala pusli bu manikap. Buya. Uli na. Nasutso na. Bow. Jungjung. Bow. Gawan lagi ng sisa. Sure ka? Na makita mo sa Naa. hangin oh. Na. Panghugas sa kantudong ko. Alisa pa mo gusto to eh. Yan Kay, nga bukas panghugas sa dito, hugas Lai. ha. Di mo maluoy mama mo pin mo kabo mo pin hugas. Mo poy mangitas atong pagkaon. Kahugat Ikaw gusto kita. Ikaw. Grabe ang tao mo doy. Lakaw na ma. Ay, lakaw na ma. Lako dito. Lako dito ma. Ako'y mag-video ninsong upat. Ah, sige. Ag mapilde, mao'y manghugas na ka. Taway pa. Tupik dali. Ayo, bato-bato pick. Dali. Sige ako na. Bato-bato pick challenge. Dali. Sige, una ko, no? Ingna. Bato-bato pick challenge. Ingna, sama. Kung kisay mapildi, may manghugas. Kamu Ay. na Ah, sige. sige. Kamu rag doa. Taro ka ba? Ay, Lagi hugas. limbungan mo ko na Jungjung. Utot ni mo yun. Ikaw sunod, Lai. Ikaw sunod, Alisa. Dire, bigyan. Go. Uy, bolo. Idapil di daka. Lakaw, gin. Hugat ko ganina pagpalis. Ikaw na piyugas. Bato-bato pick gani. Kisay baka daw. Mo, pilagi ko. Inga na din sa form magluto na mo. Isang nitigugas. Pinabang na eh. Ay, ako yung tigugas. Hugas. Lakaw. Hindi ako may sunod. Bidyan mo ka na hugas as how I wash our plates. Sige, sa bazong. Tarong nga po ma. Bow. Sige nga na. Muluding mo ko na Sige, siya. Ah. Kasi ikuan. Sige. Dito aoy. Nga nung magkomo man ka dito. Betul. Ito man di ay. Nga na. Betul. Ah, marag shake hands.
Bato. Ay, ingat to na I-shake lang. hands. Bato, Ingat. bato. Shake hands na lang, shake hands. Ingat na rin, bato, bato. Pick, dungan. Sige, wait. Kita sa una. Linga na sila. Daan mo yung giwat eh. Taganan sa daan. Bato, pick. Oh. Panghugas dito, panghugas dito. Ko ha. One video, uy. Gunting man tong ha. Uy, po eh. Lapilde da. Bato, pick. Kamu Lisa. Kamu among mama ko daw si Bigel. Kamu na pong bigel Uy, si si mama. mama, nabog sila isa. Daog na ko. Us ba, uy, kayo anakuan. Ano ni magdaw? Oh, last na dapat. Sige, dali. 3 tries. Tulo ka try. Mapili ko pila lang ko. Pag wala na narapos. Parang lang. Tulo ka tries na lang ma. Kitang tulo dire. Mag-ingana ka. Humpiang bitaw. Humpiang kaw. Apil ko. Malahi mo yung hugas. Oh, dali. Tulo. Apil ko dali. Tagadlaw man na di man na kuan. Sige. Ba, magluto pa kog susro. Aw niya nang panghugas ni guman nimo. Tito darbo tayo mo sauce dito. Sauce. Ano na na. Sige na. Ay, lalag na mga kapula. Dali. Kung kinsa ang mapilde, mao'y manghugas. Yang makulo o mahayang. Usa man, kisay ma. Kisay man doon. Oy, manghugas. Yang Kaya na mag-ubaw na nung gigulitan na. Gigulitan man to. Baw. Hindi nga magulit ng buka. Di ba ka na sila waya? Tara nga. Wala pa mag-isog ka mo. Ano isa? Dali. Klaro ka sa naway. Yang makulog mamaya. Ah! Ikaw na lang. It's your destiny. Ikaw man po pipuan. Versus ang baho. Layla ko na like itong video ka. Pag mapil di may manghugas, buing ka. Ituyo mo ito lang. This is our plate from Flit. Tan tararan, mauni hugasun. Ganun po, Liza. Dagan na rabalay. Dapat uy.